Radio. Hi, this is DJ Chen of 98.1 Muse Radio Tayasan and you're listening to Bisdak Radio, ang online radio sa mga Bisaya. Kay sa Bisdak Radio, sikat ka! Balagoong nga si Kuya sa taguan eh. Di niya kasi ako mahanap. Kala niya, dun ako sa kabinet sa kwarto ko. Eh, wala. Hinanap niya ako sa ilalim ng mesa sa kwarto niya. Eh, wala. Pati sa kwarto ni Mama at saka sa kwarto ni Ate Inday, eh wala. Di pa rin ako nakita. Dami ko nakasintago ang kwarto eh. <laughs> Talaga? Saan ka nagtago? Secret! Pag uwi mo, Papa, ituturo ko sa'yo. Bagong bahay, bagong buhay. Camellia, building the country. For inquiries and free site tripping, please call 0932-123-1452. Also available in Imo and Viber. Matayaw, Hi, this is Yami Emmy of Muse Radio ninety eight point FM Tayasan, and you are listening to Bistako Radio, ang online radio sa mga bisaya. Kaysabistako Radio. Sikat ka. Kini ang Bisdak Radio, ang online radio sa mga Bisaya. Kesa Bisdak Radio, sikat ka. <laughs> Ang asin sakatao hanakimun Kanatu nagigun kanato ang -o. kung ang asin kawat an sa iyang kabarat walan nakinikapuslanan upa ngay lamang isali pa Tunuban sa mga tao kung maingon Miini ang tao, kawad ang ng kalibutan Kamu ang kahayag sa katawahan nagtingon hmm.

Gayut sa tungtunganan arun mudan ag sa kanan busa ipadan ag, gayod. Ang inyong kahayag at sama sa mga taong arun makita ang maayon niyong buhat ug silang kanan sa inyong langit no amahan. ug silang tanan sa iniyong langit nung amahan. O sa ipadan agayod ang inyong kahayag at kubangan sa mga tao arun makita ang maayo ninyong buhat umagdaig silang tanan sa inyong langit nung amahan Kung magdaig silang tanan Sa inyong langit nung amahan Kamu ang asin ukahan Maayong buntag ka na tungtanan, mga kaigsuunan, sa nagalain lang ni Dapit, sa Pilipinas sa Tibo, o sa tibuok Kalibutan, nga naminaw karon ang nagsunod dining programa, pagsusi sa kamatuuran din sa Bisdak Radio, mga kaigsuunan. Kumusta naman ta karon? Bugnaw kayo ang panahon, mga kaigsuunan. Tingali, daghan ka karong natulog pa tungod sa kabugno sa panahon, dili maayong ibangon apan mga kaigsunan tungod sa nagkalain-lain na tong tahas sa kinabuhi, mubangon yun kita, aron ato kining pagabuhaton. So, sa tanan nga naminaw karon ilabi na sa ako mga kahigalaan o kaoban sa Bible study diha sa Carbon Co-op Mataglunis alas 5 sa hapon. Sama nila ni Sister Bining Utlang, Sister Flor Pogoy, Sister Betty Pogoy, og si Sister Nanette Vinias, nga namaligya ni sila mga kaigsoonan og presko ko kaayo nga karne. Diin, mapalit ni mo sa brato ra nga presyo, o ban sa mga nagalain lain o sa bilang nga baligya, sa sa chorizo, skinless, mga kaigsoonan, Naa sa Black 140 si Sister Floor. pangita lang ninyo sila din ha. O si Sister Nanette na sa Black. 159 sila mga kaigsunan padayon nga nag kiguban kanato sa Bible study din ha, sa co-op mga kaigsunan sa karbon. So muna nining kabuntagon at ako sab ipadangat ang mga pangustang adto sa akong classmate ilaban ni ilaban uh, ni Claire Gizem nga nag himo karon sa mong thesis mga kaigsoonan ego ra kung mustade sa mong thesis ang nagsigi research akong classmates so daghan kayong salamat ah uh, gsm og sa tanan na kong mga ka higalaan og mga mahal sa kinabuhi nga naminaw karon mayong buntag ka natong tanan hapit na gyud ang kasaulogan sa ato ang kapistahan sa San, sa Senior Santo Niño din sa siyudad sa Sugbo, mga kaigsuunan o ang mga dibuto, excited na kaayo, no? Aron sa pagtambong o pagsaksi sa mga activities. Buluhato niya ng Adlawa. Ilabi na mga kaigsuunan sa uh, pagprosesyon, no? Pagprosesyon. So, Tingali ako anang panahon na mga kaigsuunan na ako din hi sa stasyonan Bisdak Radio o niya sa samang higayon o takna, mumata tingali kung sayo kay tungod sa i-anticipate na nato ang traffic no kay mga kaigsuunan musugot sa dili doon na panahon nga kita usa no pareha karon ako rang usa mga kaigsuunan muna nga mo kinis sukdanan sa tong pagtuo unsa kalig-on atong pagtuong nga kun ikaw ra usa makabarog ka ba sa imong kaugalingong tiil, bisan taliwala sa tanan nga mga pagsulay wa kay kwarta wa kay higala kay kay ang higala mo dol kay kwarta daghan kay kang higala og wa kay kwarta og naa kay daghang kwarta apan kun wa kay kwarta mingaw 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 mga kaigsoonan nga bulahan ta nga nakadungog kanunay sa pulong sa gino, kay bisan og wala ka ayoy mo pansin kanato ilabi ka na tong sama kanako nga dili gyud impluwensyado sa katilingban mga kaigsoonan dili ta maguol kay naa si Jesus kanunay nahangawa kanato so ni ka kabuntagon mga kaigsoonan magpadayon ta sa ato ang uh, pagpalapnag sa pulong sa Dios no unya nining kabuntagon ako usab gi pangumusta si Sister Jennifer Galliardo din ha, sa Cavite nga kanunay gid ni siyang nagsunod sa atong programa mga kaigsoonan og gani kanunay niyang i sa link no ang kuan ang, ang mga mga uh, schedule o mga uh, ipangpost niya ang nagkalain-lain nga kanang hulagway din he, sa pagsaysay sa pagsusi sa kamatuuran no wala gini siya ihunong walay walay kapoy og mingon siya ganahan kayo ko musunod sa inyong programa sister labi na nako nga kanang usahay ang akong kinabuhi na asa kanang kahaw ang unya sa espirituhanon nga bahin ganahan kayo siya musunod nini atong programa so kung ingon ani tanan no, ang mga inahan nga dili panumbalingon ng mga problema sa kinabuhi. Kaya kanang problema mga kaigsunan, di gina mawantang sa itong kinabuhi, na agay na perme. O dili itang magproblema, pangitaan yung tagpuagi, paagi nga, para magproblema ta. So, sa mas mayo pa, ato ang i-hatagan eh, o pagtagad ang ang pulong sa Ginoo ila binadinhi sa pagsusi sa kamaturan og sa dili panato sugdan no ang mga pagtuki sa kamaturan mga kaisunan mangayo sa kita og giya sa Dios pinagi sa balang Espiritu Santo magamputa sa ngalan sa amahan, sa anak sa Dios og sa Espiritu Santo Ginoong Dios am gi di sangpit ko ikaw nining kabuntagon amahan kay ikaw man ang Dios nga labing gamhanan magbubuhat sa langit o sa yuta. Ikaw, ginoong Diyos, ang tinubdan sa tanang grasya, labinagyod sa kaalam, ilabinagyod sa pagdihog sa balang Espiritu Santo, nga kini ubos nga alagad karon ginoong Diyos, nagkinahanglan gayod sa imuhang kaalam. Diyos noong kaalam, nga din amahan ikaw magagiya kanunay, gikan sa espirituhan ng bahin, fisikal o sa material sa imong ubos nga alagad, nga karon Ginoong Dios mo pa mo saisay, nining kabuntagon sa pagtuki sa kamatuoran. Ako sa gipangayo Ginoong Dios nga niini nga maong programa amahan ikaw Ginoong Dios magapanalangin ilabi na Ginoong Dios. Niining Bisdak Radio nga ikaw amahan ang masintro niini nga programa Ginoong Dios og himahimo kining tulay amahan nga mahayagan ang alimpatakan o kasing-kasing sa espirituhanong Hanong bahin sa among kinabuhi. Amo sabi gipangayo, ginoong Diyos, ang pagpataliwala sa moang bulahan nga inahan nga mao si Mama Mary sa among kinabuhi ilabi na gyud ni kabuntagon karon sa akong pagpangayo kanimo Ginoo o langit nun nga kaalam kalig-on ka isog og paglahutay sa pagsangyaw sa imong maayong balita Kini aku gitugyan diha lamang sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus uban sa pangamuyo ni Mama Mary nga among bulahan nga inahan sa ngalan sa amahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo. Amen mga kaigsoonan. Nining kabuntagon mo focus ta karon sa pagtuki sa Ebanghelyo. Taas kay Ebanghelyo karon mga kaigsoonan. mabasa sa Marcos 1:29 hangtod sa 49 perteng taas sa 20 ka bersikulo kini. So, ang pagbasa sa ebanghelyo sumala sa nasulat ni San Marcos Simayaon ikaw o Ginoo. Gikan sa sinaguga, miadto dayon si Jesus sa balay ni Simon og ni Andres. Kauban niya si Santiago, si Juan, o ang ubang tinunan. Niining higayuna ang ugangang babae ni Simon, gilantan o naghigda. Sa pag-abot gayod ni Jesus didto gisugin landayon siya mahitungod sa masakiton. Giduol siya ni Jesus, gikuptan ang iyang kamot o gibangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton og unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao nga kang Jesus ang tanang masakiton og ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod nagpundok dito sa atubangan sa balay. Unya agiayon ni Jesus ang dagang mga tao nga nag sa nagkalain-laing mga sakit gipagula usab niya ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman siya kanila. Kadlaon pagani, mi bango na si Jesus o migawas mi sa balay. Mi siya sa usa ka dapit nga mingaw ug nagampo didto. Apan si Simon og ang mga kauban nangita kaniya nakita nila siya og miingon ang tanan nangita kanimo apan mitubag si Jesus mangadto kita sa silingang mga lungsod kinahanglan sang yawan ko sab sila mi ako alang niining maong katuyuan busa gilibot ni Jesus ang tibok Galilea nagwali siya sulod sa mga sinagoga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus, miluhod og mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, "Kon buot nimo, makahinlo ka kanako." Naluoy si Hesus sa sanlahon busa iyang gihikap siya o giingnan, "Buot ko, busa mahinlo ka. Diha-diha na ayo og nahinlo ang sanlahon. Unya, gipalakaw siya ni Hesus og higpit nga gipahimangnuan. Ayaw gayod kini isugilon kang bisan kinsa. At a hinuon ang pari og pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moses. Aron pagmatuod sa katawhan nga naayo kana apan milakaw ang tao og nanugilon hinoon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo hilabihan gayud niyang panugilon nga tungod ni ini di dili na makapasaya saya pagsulod sa lungsod didto na lamang siya sa mga hilit nga dapit og sa gihapon nangadto kaniya ang mga tao gikan sa nagkalain-laing dapit. Mga kaigsunan, ang ibanghilyo alang sa atong kaluwasan, daigon ikaw o Kristo. Ang unang napulo ka bersikulo mga kaigsunan. Gilangkob kini sa 20 ka bersikulo ang ato ang ebanghelyo karon. Ato ni siyang pagauluhan nga ang pag-ayos sa masakiton usa sa misyon sa iyang pag-ani sa kalibutan ang pag-ayo sa mga masakiton mga kaigsuonan ang atong ibanghilyo karon naghisgot kini mahitungod sa misyon Jesus nga mao ang pagpangayo sa mga masakiton Duol na karon ang kasaulugan sa kapistahan sa Senior Santo Niño. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga sa atong ebanghelyo nga gibasa karon si Jesus mianhi sa kalibutan uban sa iyang misyon dili lang sa pagluwas sa kalibutan apan usab sa pag-ayo sa mga masakiton. Mo na mga kaigsuonan nga si Jesus dili gyud siya makatanaw kanato dili tan niya mapasagdan sa tanan natong masag sa tanan natong agipangbati sa ato ang kalawasan mga kaigsuonan sumala pa dinhi sa atong ebanghelyo nga sagpa, sa pagpangayon ni Hesus sa masakiton aduna siya kauban din hino mao ang iyang mga tinunan, si Simon si Andres si Santiago og si Juan so mga kaigsuonan sa pagpangayo ni Hesus sa masakiton Una sa tanan mga kaigsuonan aduna siyay mga kauban, no? Kining iyang mga kauban mausab ni ang iyang mga gipangtudluan nga mao ang mga tinunan. Ang masakiton ni adtong panahon na mga kaigsuonan, automatic diha diha dayon maayo sa diha nga sila muduol ni Hesus pagkadakong bulahan sa katauhan ni adtong panahuna mga kaigsoonan nga ilang mahugoy-hugoy ilang makuyog ilang makita og ilang magakus si Hesus sa ilang kapanahonan muna mga kaigsoonan nga kadtong panahuna bulahan kayo tong mga katauhan sa unang panahon no dili na kinahanglan sa makaron nga nagkalain-lain na lang ang gipamaligya sa atong mga kaigsuonan no dili man mayo ang ah, dili man dautan ang pagpamaligya ang mga kaigzonan sa ni aning ah, mga food supplement no mga food supplement apan gikinanglan gyapon ni siya recommendation sa doktor no kay kun maayo ang imong usa ka sakit mapiktahan sa noos, ang laing party sa imong lawas sama sa kidney no muna ang ang pina ka maayo yun nga supplement nga itong kaunon, no, matag-adlaw, wala gilain mga kaigsonan. Gibalik-balik na na nato, pirmi din in ining istasyon, walay lain, gawas sa Eucharistia, nga mao ang dugo o lawas ni Kristo, kining ustiya nga kanang susama ka dako sa piso mga kaigsunan, kana nga usah kabuo nga imong makaon mga kaiksonan, Limpyuhan na ang imong kalag, lakip na ang imong lawas. Apan din sa Ebanghelyo, ang ugangan nga babaye ni Simon Maoy gihilantan mga kaiksonan, No? Gihilantan ang ugangan nga babaye ni Simon Unya giduol si Jesus og gikuptan og diha-diha na ayaw. So ingon ana kagamhanan ang ato ang Ginoong Hesus mga kaigsoonan. Pagkagamhanan sa ato ang Ginoong Hesus mga kaigsoonan nga sa ato pa walay igong rason nga dili ta mutuo kaniya. Walay igong rason nga magduha ta sa pagtuo kang Hesus. Nga man na sinati sa kakaraanang katauhan ang iyang mga milagro. Na Og nasaksihan sa mga tinunan ang mga milagro nga gibuhat ni Jesus gikan pa sa kakaraanang panahon. Muna mga kaigsuunan, nga ang ang atong ginong Jesus, mga kaigsuunan, ang sistema, ang pamaagi sa ang pag-ayo, mga kaigsuunan, undaspat the diha-diha dayon, no? Diha-diha dayon, kay milagro lagi, maayo dayon ka human na ayo ang masakiton ng ugangan nga babahi ni Simon mga kaigsonan, misilbi dayon siya ni Hesus muna mga kaigsonan, nga sa dihang kita sa kinabuhi dunay milagrong may tabo sa atong kinabuhi pinaagis sa mga buhat ni Hesus dili ta magtinapulan nga dili na lang ta muserbisyo serbisyo sa Ginoo, no? Daghan mga pamaagi sa pag silbi sa Ginoo. Wala naman si Yesus karong panahon na mga kakaisunan. Wala na siya karong panahon na ang ato ang isilbi ngadto kaniya isip at ang obligasyon sa atong pagtug, pag-alagad ni Jesus. Daghan kaayo mga kaigsoonan pamaagi. Una, ang gigutom pakanon, ang giuhaw pak paimnon kadtong mga walay sapot tagaan doaon ang mga masakiton no muna nga kanang daghan kayong mga pamaagi nga diin si Jesus atong maserbisyuhan sa dihang makabatuntag milagro sa atong kinabuhi ang milagro sa kinabuhi mga kaigsuonan masinati ni bisan kinsa pa man ka bisan kinsa ka imo ning masinati madato kag mapobre magwapo kag sa madili gwapo makumplito kag party sa lawas ug di kumplito or unsa ka man nga klase nga pagkatao diin ka man gikan nga nasod minority ka ba or midkuan ka ba kanang nagpuyo ka ba sa lasang asa kadapit nagpuyo kun mutuo ka ni Hesus kun ma maabot o madunggan nimo ang maayong balita mahitungod sa kagamhanan ni Hesus sa pagpangayo sa masakiton mga kaigsuonan maayo ug mamaayo gyud ka sa imong sakit walay gipili si Hesus sa iyahang pagbuhat og milagro sa atong kinabuhi muna mga kaigsuonan atong tuhuan gayud nga bisan pa man si Hesus wala na makiguban kanato Mingon siya nga bulahan kadtong wal nga mituo sa wala makita. So bulahan mas bulahan kadtong mituo sa wala makita. Sumala pa ni Tomas mga kaigsoonan nga nagduha-duha kang Hesus gipakita ni Hesus ang iyang palad inagian sa lansang. Unya mingon siya nga bulahan kadtong mituo oh, nga wala makakita. So mas bulahan kita karon mga kaigsoonan nga bisan wala si Jesus karon atong tuhuan ang milagro sa atong kinabuhi. Kung wala tay gibatyag nga sakit karon mga kaigsoonan. No? Wa tay gibatyag nga sakit. Way sakit sa ulo ang ato ang unang hisgutan diri hilanat no? Hilanat lang. Di yeah, ayon Jesus. Kung wala tay nabatyagan, kung wala tay nabatyagan nga sakit din ang mga kaigsoonan. Doon na pa ilaing sakit, no? Ang uban din na, gikanser na ang bulsa, no? Buslot ang bulsa kanunay. Walay, walay financial nga bahin. Kulang sa financial nga bahin. Usana siya sa angay na itong idool ni Jesus nga magmilagro siya sa atong pitaka. Gawas niya na ang mga kaigsunan, no? Kining moralidad ba? Kining immorality. Usa sa ni siya kasakit espirituhanon. Kining sakit ni gitambalan ni Jesus karon mga kaisunan sama nining hilanat physical ni siya nga sakit, no? Physical nga sakit ni siya. Og ang gitambalan ni Jesus sa diyang pagsalop na sadlaw gidala siya sa ngadto sa mga tao. Gitambalan ni Jesus kadtong mga masakiton ug mga giyawaan. So karon niabot na ta karon sa espirituhanon nga bahin. Una natong hisgutan ang misyon ni sa pagpangayo sa mga sakiton, masakitong pisikal ang una natong hisgutan, hilanat. Karon ang ikaduhan natong hisgutan mao ang sakit sa espirituhanon nga bahin sama ni ining giyawaan, laliman kay giyawaan, no? Daghan na kaayo nga mga hitabo nga gipangyawaan mga kaigsuonan. Sama nining mga panghitabo didto sa amo ang bar barangay no, barangay Kiyot, labi na sa eskwelahan sa uh, National High School na amon diha nag eskwela ang akong mga anak. Niadtong mga milabay nga mga katuigan, mga kaigsunan, daghan kaayong nasudlan og daotang espiritu dinha. No, mga estudyante na demon possess sila mga kaigsuonan. Muna nga dili sad nimo dili sad ka makaingon nga gigutom lang tingali ning bataa no. Kay kasagaran dili man mo recognize ang ang, ang, ang simbahan no, ang atong simbahan ug basta-basta no, dili basta-basta nga mga gipang gipang giyawaan gingong giyawaan kaning ni ang ang mga aksyon sa tao nga giyawaan no nga kaning wild kayo ang aksyon no isog kayo sa tanan mo siga ang matao niya perting gana mo na mga taong gipangyawaan og do kanang kana na ang aksyon mga kaigsuonan mahitabo sa da kun ang usa ka tawo kuwang lang og kaon no or mahitabo na siya kun ang ang tawo dunay sakit nga kanang gingon nilang patol no sa Bisaya apan ang gisgutan diri sa Biblia giyawaan gyud ang gisgutan diri sa Biblia no Pirting daghanas giyawaan nga giayo ni Jesus apan wala niya tuguti nga kining mga giyawaan sa pagsulti tungod kay nakaila na siya kanila. So mga kaigsoonan, si Jesus diay mga kaigsuonan nakaila mismo sa mga taong gipangyawaan na. No? Nakaila siya mismo sa mga taong giyawaan. Unya, ang kang Hesus diri nga gibuhat, wala niya tuguti nga maka sulti mga gipangyawaan, no? No, wala niya tuguti nga maka kining mga gipangyawaan. Apan iyang giayo mga kaigsuonan. Giayo niya kining mga gipangyawaan. Kadtong akong gihistorya ninyo tungod sa eskwelahan na mo dito mga kaigsuonan, Kumbinsido ko nga gipangyawaan to sila nga naman. Dili lang usa duha nga do sa pulo ka estudyante. Mga kaigsoonan ang dunay reaksyon sa ilahang hitsura, no? Nga ang ilang hitsura lain kay naon, si gagmata ana isog ka estanan. Mikalma lang ang mao nga mga pagsulod sa daotang espiritu mga kaigsoonan sa dihang Donay pare nga miduol og iyahang gi-cast out no og iyahang gipa. pa gihingin lan ang daotang espirito pinaagi sa pagsangpit sa ngalan Hesus og pinaagi sa uh, kining tubig no sagrado nga tubig nga gamiton sa dihang maghingilin ang usa ka pare sa mga taong giyawan. So muna mga kaigsoonan. Kining pari mga kaigsoonan nga naghingilin sa mga taong giyawaan dili sad basta-basta, no? Gasa sad ni sa usa ka pari nga makahimo siya do na siya katakos sa paghingilin sa mga taong giyawaan, no? Ang pagpanghingilin sa mga taong giyawaan, mga kaigsuunan, dili kiniyano nga buhat lamang. Bus mo ka na, mga kaigsunan nga ato ang makita o atong masinati sa palibot nga dili tanang kaparian mahimong dunay katakos sa paghingilin ni ining mga taong ipangyawaan. So, dini sa Cebu, dini sa Cebu, ako ang nasinati nga doon ay mga kaparian nga duna nagikatakos sa paghingilin sa mga taong giyawaan. Doon ay kaparian nga lahi sa sila o gasa, no? Gahi sa sila gasa, mga kaigsunan sa katuyuan ni Jesus sa ilang kinabuhi. So muna nga, human si Jesus na ngayo sa mga masakiton, human niya gipagula ang mga gipangyawaan mga kaigsunan mi bangon siya no sa kadlaw no kadlawon siya ni bangon sayo pagani sa kadlawon mi bangon na si Jesus Migawas sa balay ug miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw og nagampo kini mga kaigsoonan human si na nangayo sa mga masakiton human si Jesus nang hingilin sa mga gipangyawaan no nag si Jesus. No? nag siya. kadlawon pagani. Milakaw na siya. O miadto siya sa hilom nga dapit. O nag -ampo. Si Jesus, mga kaigsunan, atong nahibawaan 100% tao o 100% nga Diyos. So, atong hinumduman nga si Jesus gani mismo nag Ngagamhanan, ganis, yeah? nga gamhanan gani siya 100% nga Dios og 100% nga tao kita pakaha nga tao nga wala gitay gahom sa Manisus, mo na mga kaigsuonan nga kinahanglan gyud kanunay nga kita magampo no asa man ta magampo at tuang sundon ang gi ang gibuhat ni Jesus sumala sa Ebanghelyo. Now, karon ang siyudad sa Cebu, doon na pa bay mingaw nga dapit? Tingali na ay mingaw nga dapit ang siyudad sa Cebu, dito na probinsya. Pero kung ani ka sa siyudad, di ka kakitag mingaw mga kaigsoonan. Muna, bulahan kitang mga katoliko nga ang ato ang mga edipisyo kasimbahanan, anna ay pinasahi nga pinasahi nga ro mga kaigsoonan pinasahi nga lawak diin kita magampo sa hilom ug makigistorya sa atong buhi nga Dios dinhi sa Guadalupe kay Guadalupe maning atong Bisdak Radio bisa nagmalit ko mga kaigsoonan mohapit gyud ko dinha sa Blessed Sacrament. No? Kada hapit na ako sa Blessed Sacrament, mga kaigsuunan, akong masinati ang presensya sa Diyos. Sa dihang masinati na ako ang presensya sa Diyos sa kahilom sa dapit, ako usab masinati nga niining dapita luwas. Luwas ako niining dapita. Luwas ako na nianang dapita, dapit sa kahilom diin ako makigsulti o magampo Nesus. Kay mga kaigsunan, ang pagsangyaw sa maayong balita, dili kini basta-basta. Ilabin na, no? Sa mga magsasangyaw nga pamilyado, no? bisan pag dili pamilyado, bisan pag ulitaw ka mga kaigsunan, wala ka na magpasabot nga wala kay challenges sa imong kinabuhi. Naagya pun kay problema. Muna nga, sa mga magwawali sama kanako nito atong mga magwawali nga dili minyo na agihapoy mga problema sa kinabuhi mo na nga tungod ni ani problema sa kinabuhi mo kini magatukmod kanato nga muadto mo duol kita sa presensya sa Dios diha sa yang lawak alam puanan nga walay lain ato lang ato lang makaplagan dinhi sa simbahang katoliko labi na dinha sa cathedral og sa Santo ninyo, mga kaigsoon kini Santo ninyo, mga kaigsoon diin diha ipahigayo ng kapistahan sa tong batang Hesus nga mao tong Ginoo karong sa karong sa Badug Domingo no diha ko kanunay kani adto mga kaigsoon magampo og mangayo og magpasalamat mangayo giya sa sa Dios no labi sa gamhanang ninyo nga mao ang bata nga balaan. Karon mga dili na dito, kay ko kahapit didto. Kay layo-layo na siya sa eskwelahan nga akong giskwelahan kay man kong eskwela. Ang ang madali na kong kadang, kadangpan mga kaigsoonan nga lawak alam po anan karon mao na ang katedral. So sa dihang mosulod ka ni ana nga lawak mga kaigsoonan. No, sumala sa kong nasinati akong nasinati ang presensya sa Diyos. Ako siyang nasinati, pinaagi sa pagsulod niya ng lawaka. O diya mga kaigsunan, atong ikasaysay o atong ikasumbong sa Diyos ang ato ang sulod sa atong kasing-kasing mga plano o pagpas sumula, mga kaigsunan na sa dihang nahuman na si Jesus, pag-ampo mga kaigsuunan, nangita ka ang mga, katin, mga tinunan. Sa dihang nakaplagan na siya mga kaigsuunan, iyang giingnan ang mga tinunan nga muad tuta sa silingang dapit o atong isang yaw ang mayong balita. So ang mga kaigsunan, gawas ni ining pagpangayo ni Jesus sa mga masakiton, masakitong pisikal o espiritual, iya gyud giningi ubanan sa pagampo muna kita nga mga katauhan no kita nga mga katauhan diya sa Jos dili igo nga magmusimba lang ta diya sa misa apan mas maayo gyud nga makumplito ang atong pagsilbi diya sa Ginoo pinaagi sa pagpangayo o pagpasalamat niya diha sa presensya niya sa sulod sa lawak sa blessed sacrament no mga kaigsuonan importante gyud kaayo nga mamalandong ta sa atong kinabuhi ilabi na karong panahon na lisod na karong panahon na adunay daghan nga mga mga adunahan karon malipayon na sila mahitungod sa kwarta mga kaigsuonan apan lang yapoy kahaw ang sa kinabuhi bisan unsa ka kasikat bisan unsa pa ka bright og bisag unsa pa man nining kalibutan naagyampong kay kahaw ang sa imong kinabuhi muna mga kaigsuonan matingala ka sa mga adunahan nato nga mga kahigalaan nga nagproblema ra man gihapon sa ato pa di ay kining kwarta mga kaigsuonan dili gyud ini hingpit nga makahatag ni og kalipay nganuman kung ato ang sumala sa survey, no? Sumala sa survey nga ato ang masaksihan, nga daghan kaayong mga adunahan nga naglisod karon nagmasakiton physically no daghan kay mga adunahan nga digipang cancer no gipang cancer colon cancer mga breast cancer Pitig yung daghana mga kaigsunan. Muna ang dili yun ikagarantiya kining imong pagkaadunahan nga mahingpit na ang mong kalipay. Kini mga kaigsunan nagpasabot nga kining kwarta mga kaigsunan dili kini mo'y makahingpit sa imong kalipay kung dili si Jesus mo'y makahingpit sa imong kalipay. Kaya nga naman, sa panahon nga nakay kwarta, no? Na kay kwarta, na ka sa kwarta. Mga kaigsunan, apan, masakiton ka. Kining imong kwarta, dili gid makalugway sa imong kinabuhi. Doon na ko'y silingan, mga kaigsunan, nga kaya ka nang amua, buntod mo na. amua, niya panahon tingulan, pertig yung pagka danguga, no? Dangug kayo sa tanan. Sama karon sa pagnaog na ni samot ko o kadugay kay maghinay man gyud kaug og tamak sa imong agi-agian kay pertigyong danguga mga kaigsoon na buntod pa gyud kaayo so among silingan nga siya gyud na giingon nga kwartahan dapita kapila na nag-renovate na, na yang balay matawag nimo nga kung bisay unsa bisan unsa ang pangayoon uh, kung bisan sa ihang paliton mapalit yun niya apan usa ka higayon mga kaisunan na nayandak siya na slide pagka slide niya na igo dapi-dapi nang nilagom ni yang dapi-dapi then -dapi. gikan adto mga kaisunan, nagsakit siya unya sa dihang nagsakit na siya nagpadoktor siya miingon ang doktor nga amadam, ah, madam aduna kay kanser. So ang iyang kanser mga kaigsunan nikuyanap Dayon ngadto sa kabukugan. Ang iyang kanser wa siya maabti og usa ka tuig namatay gyud siya mga kaigsunan. Ug sa dihang siyang pagpag-doktor, matud pa sa iyang binalay Mi, giing niyang doktor nga dok. Bisan pag pila dok ako kang bayran dok basta maayo lang ko dok. Muna giprangkahan siya doktor madam kanang wala na gyoy paglaom imong kinabuhi sa stage 4 na imong kanser naa na sa ilang sa imong kabukugan nakasulod na ang kanser muna mga kaigsoonan dili na gyod, dili gyod, lisud kining sakit mga kaigsoonan no ilabi na kon kining sakita mga kaigsoonan wala na yung paglaom. kung pasultian na sa doktor nga diha na lang taman ang imong kinabuhi. Unsa iyang gibuhat mga kaigsoonan? Miduol siya albularyo. No? Miduol siya abul albularyo. So duha na iyang giduol albularyo o ang doktor. Pagduol niya albularyo, mga kaigsoonan mo ra gihapon gihapon siya maayo. So muna nga usa kini eh, ka pagtulunan no ni mga labi na natong mga Katoliko nga nagpraktis practice gyapon hangtod karon sa pagduol sa albularyo no na maghapon tay mga albulario karon mga kaigsoonan nga kanay mo yon sila nga ah, kanang imong sakit ah, nay ko na nay kanang gihangop kas mga kalag nay kinahanglan nga magihaw ka og puti nga manok kay para ihalad ni mo nga dos, mga kalag mga kaigsuonan wala na na natong mga katoliko nga nasayod sa kamatuoran no wala na na kay gikaligutgutan na sa Dios sumala sa mabasa diri sa Leviticus ah uh, Samuel book of Samuel no nga kining mga quack doctors no dili gini ni og gika wala gid itugot og gikaligot-gutan ni gika, sa Dios ang atong buhaton mga kaigsoonan sumala sa atong ebanghelyo karon muura gyud simple lang kaayo no simple apan kaning kadtong mga nagduha-duha lisod kini buhaton apan kanato nga nagtuo nga si Hesus healer no siya ang hari sa mga hari nga manalambal mga kaigsonan walay imposible sa atong kinabuhi so muna nga ang pagsalig sa kwarta maayo man ang pagsalig sa kwarta maayo apan kinahanglan inubanan kini sa giya sa atong buhi nga dios ang pagpadoktor maayo ang pagpa-doktor, maayo ni siya mga kaigsoonan, dili gyud ni dautan no kay bisan ako ga padoktor mangko to, Apan inubanan gihapon kini sa ato ang panala pag, sa pagpanalangin sa atong buhing nga na doktor ko na, na, hospital ko sa ona mga kaigsoonan no. Sa dihang nagtrabaho ko mga lima siguro ka tuig no. Nagtrabaho ko sa Sykes Asia Incorporated isip kuan dito kaning guardia ako dito mga kaigsoonan di na ko ni ang ako ang trabaho kani adto mga kaigsoonan isip guardia aron lang mabuhi ang tulong nako ka mga anak inguna ni akong trabaho dusi ka oras pang gabi dusi ka oras pang adlaw protestante pa kani adto mga kaigsoonan apan mat walay higayon nga dili ko magampo ultimo pagwas palang pagawas palang sa balay inig ganaog palang nako daan sa pultahan Musangpit na ko ni Lord, ang akong mga anak in town, walay nagbantay. Hinaot, ikaw, ginoong Diyos, pinaagis mong balang Espiritu Santo, ikaw mugiya sa akong mga kanakan. Hangtod na lang magsakay kong jeep, mga kaigsunan, padulong sa akong gitrabahoan, wala ko'y hunong sa akong kasing-kasing lang, mismo silently, nag-ampo ko sa ginoo. Nga, panalanginan niya ang akong mga anak nga walay mga sakit-sakit nga mutakboy kay dili ug dili gid ko makaatiman kanila kay ang ako ang job description mga kaigsoonan mo na gingon inatay no inahan pa tatay pa so mo nidako kayo ni siyang challenge sa akong kinabuhi mga kaigsoonan so nining kabuntago no padayon ta sa ebanghelyo nga no, uh, gingon diri nagsangyaw si Jesus sa mayong balita. Bisan pa man to mga kaigsonan sa kong pagtrabaho. Naog yapo mga higayon nga mosangyaw gyapon ko sa mayong balita. Apan mo lagi eh? kon kanang ang pagsangyaw na ko mayong balita dili si Kristo mo isentro kundi ang sintro sa akong pagsangyaw mo na ang akong relihiyon. A ako mo na ni protestante mo ni ang tinuuan mo ni tinuod ang tinuuan protestante. Protestante kanunay ang nalitok no nga mo ni kanunay protestante. Muna nahinog, hinog na himo na hinong idolatry na mo ang pagka protestante mga kigsuonan dili na sesos. So mo na nga Yadtong panahon na nagsangyaw sa mayang balita apan dunay gamay nga sayop. Apan mga kaigsoonan bisan pa man ni adto Dako gyapon kong pasalamat kay nahanas ko pagbasa sa Bibliya, no? Daghan kayo may mga memory verse kani adto, gibansay mi kani adto sa among simbahan, no? Nga, mahadlok gyud mi ni anang mga bisyo, mga kaisoonan, ultimo pag-inom og gamay kayo nga beer, mahadlok gyud ko Kaya Kay among nakatunan morality, no? Nga dili gyud maayo ang pag-inom o bino nga makahubog. Apan di ay mga kaigsunan, ang pag-inom di ay o bino nga para lang di ay sa pag painit sa itong lawas, mga kaigsunan para masirculate atong dugo, dili man sa di ay bawal, no? Muna, nga karon katoliko na ko, mo inom kong bino, apan aron nga masirculate sad ang ato ang dugo. Muna nga, unsa di ay gibawal, no? Kini di ay extreme, sobra na mo gibawal. So, mga kaigsunan, yun yung kabuntagon, ang lahi na pod nga giayo ni Hesus mao ang sanglahon. No mihangyo ang sanglahon miluhod sa atubangan ni Hesus og nangayo og panabang. Ang sangla kaniadto panahon panahon mga kaigsoonan dili pa curable wala pay tambal nga makaayo. Mo na nga kun ang tao sa karaang panahon mataptan sa sakit nga sangla maingon na to nga wala na siya paglaom. Dili sama karong panahon nga ang sakit nga sangla aduna nay tambal no. Mo na nga tungod lagi sa sakit nga sangla kining maong tawo nga nisgutan sa Biblia mga kaigsunan sa atong ebanghelyo. Miduol una sa tanan miluhod siya no miduol siya miluhod og mihangyo no mihangyo siya kang Hesus nga kun buot ka ayuhon mo ako muna kung buot nimo hinluan mo ako kay kining sangla mga kaigsuonan kaniadtong panahon bisan karon sakit kini mga kaigsuonan nga nga hugaw kini nga sakit sa atong lawas no makamatay nga sakit muna mga kaigsunan, nga ang pamaagi nga gibuhat natong tawhana miduol og miluhod og mihangyo og misulti pagyud si nga kung buot ka hinloan mo ako na mga kaigsunan, nganong na nganong naayo ang sanglahon tungod sa iyang gibuhat nga sakripisyo ngadto kang Hesus nga diin si Hesus naluoy so naluoy si Hesus sa maong sanglahon muna mga kaigsuonan nga bisan pag unsao nato pag ampo bisan pag unsao nato pag pangayo nga si Hesus magmilagro sa atong kinabuhi apan kumpiyansa ra kay ta relax ta kay gamalan lang ng ila si Hesus walay mahitabo sa atong kinabuhi ang buot pasabot ni ini nga ebanghelyo mga kaigsoonan sa dihang miduol mi og mi miduol og miluhod ang sanglahon mga kaigsoonan but pasabot ni ini nga kita nga isip katauhan sa Dios bisan unsa nga klase sa atong sakit mga kaigsoonan una sa tanan duulo nato si no sa di ipatamo duol sa doktor dinhi sa atong ni malay. Manang hitadaan ni modulta, nga Lord, padungko sa doktor. Hinat ikaw magadigiya sa doktor ginoong Diyos. Magapanalangin, imusyang dihugan, nga ang tambal, nga ayahang ipatumarkan ako, maokin -okay ni siya'y ma mapanalanginan nga makaayo sa akong sakit nga dibate. Sumuna so, mga kaisunan miduol, no? Kitang tanan mga kaigsunan kinanglan modul tan Hesus. Siya nga atong duhulon dili ta modul og lain pa diha nga mga albularyo baron duolan nato si Hesus. Ang pagluhod nga gibuhat sa sa sanlahon mga kaigsunan mo kining pagpaubos nato kita mga mga katawhan, no? Magpaubos ta dinha sa presensya ni Hesus og magpakiluoy kita kaniya kay kun dili ta mubuhat niya na mga kaisunan dili usab maluoy si Hesus kanato so manano ang si Hesus maluoy ra gid kanato apan kinahanglan una sa tanan mubuhat ta mubuhat ta sa angay natong buhaton kinasingkasing magpaubos ta muna mga kaisunan, ini kabuntagon aron makabaton kitag milagro milagro physical milagrong spiritual, milagro labi na sa material, mga kaigsunan, una sa tanan mo duol tan Jesus. Mudangop kita kaniya. Mudangop kita ni Jesus kay Jesus mga kaigsunan, siya ang Dios nga gamhanan mananambal sa tanan natong mga balatian mo break ta mga kaigsuonan og ato karong pamalandungan ang awit nga nining kabuntagon mga kaigsuonan magsilbi kanatong uh, makapalukmay sa ato ang kasing-kasing aron kita mga kaigsuonan sa atong pag-ampo mga kaigsuonan Nindot kayo mag-ampo nga awit, no? So, ipangga kita ni mga kagsunan, mahal taniya, wala lain nahangawa na to, gawas lamang kaniya, kung natong mga mahal sa kinabuhi, nahangawa kanato dili sila kanunay, anas atong kiliran. Dili sila kanunay makaprotektar ka Dili sila kanunay ato mga mahal sa si kinabuhi. Dili sila kanunay makakita sa ato ang gihambin nga kasakit. dili sila makakita sa ato ang gibati nga mga kagulanan apan si Jesus mga kaigsunan kanunay nakakita kanato. Sama siya ang giingon nga nakaila na siya sa mga taong giyawaan. So, nining kabuntagon, mamalandong ta mga kaigsuonan. O sa sunod nga, ah uh, to, karon Balik ko sa makadiyot, ma, ma, break sa ta. No? So, mga kaigsuonan, nining kabuntagon, akong ibalik, no? Nga, Kitang tanan, kinahanglan nga mudangup kita ni Jesus sa panahon sa tong kalisdanan. So doon gamay nga error diri sa tong music mga kagisonan. Uh, padayon lang tano, padayon ta, hapit naman ang atong takna, alas jis train So mga kaigsunan sa akong kasinata, sa kasinatian, sa akong kinabuhi, dili lang pisikal ang kaayuhan nga akong nasinati kundi dili doktrinal usab mga kaigsuonan no Gingon diri sa katapusan nga sa atong ebanghelyo nga sa diyang nahinloan og naayo na ang sanglahon giyahan ni Hesus og giyang gitudloan ang sanglahon pagpahiling og pare karon maghisgot na ta og doktrina no Naghisgot si Hesus nga magpahiling ta og pare Now, kinsa man ni ang pari, you no? Know? Mabasa na to diri sa Ecclesiastes. Ecclesiastes, mga kaigsonan, atong mabasa. Nga kining pari di ay, sa ubang hubad, no? Kining ako ang Biblia nga gidala, Biblia man sa hubad sa katoliko. Apan sa hubad sa mga Biblia, sa nagkalain-lain tinuhuan, ang pari nga nakasulat din he, sa kwan sa atong ebanghelyo karon kun atong mabasa diri sa Ecclesiastes 5:6 kining pari nga gisbutan no Mao kining hubad sa nagkalain-laing uh, translation no hubad sa Protestanting simbahan nga ang pari mao ang anghel og hero, no sa laing termino ang pare mo ang anghel o hero. So mga kaigsunan, muduol ay kita sa pare, no? Muduol kita sa pare. Aron ta magpahiling, mo ingon Jesus. So, mo, oh, sige. Magpalayan kita karoon, magpamusik na mga kaigsunan, samtang ta mamalan do.

So mga kaigsunan, mo balik tano sa ato ang ikaduhang hunta sa ato ang programa karon no, pagsusi sa kamatuuran. Maghisgot kita, mulakbit kita sa doktrina mahitungod sa pagpangumpisal no. Sumala sa atong ebanghelyo, si Jesus mismo nagsugo sa sanlahon sa dihang na ayo na, sa dihang na hinloan na ang sanlahon, mga kaigsunan, gisugo ni Jesus diya sa versikulo 44, Marcos 1, versikulo 44, nga miingon si Jesus, lakaw dayon o pagpahiling sa pare. So, muna sugo ni Jesus, mga kaigsunan. So, kanang giingon niyang lakaw dayon pagpahiling sa pare, mo kini mga kaigsuonan ato ang hisgutan ang kumpisal no mo kini ang confession sa sa kuan sa meaning pa sa confession mga kaigsuonan is the act of telling your sins no to God or to a priest no dunatay dunatay duha ka klasing confession mga kaigsuonan mo kini siya ang imong pagbuhat pagsulti si mong kasalanan sa Dios or sa pari no kini nga mao nga uh, meaning mga kaigsunan sa confession ato ni mabasa sa Miriam no kini nga Miriam dili siya mahimo nga uh, dictionary mga kaigsuran kun wala kini siya approve sa daghan kaayo nga mga miagi kini daghan mga approval no sa wala pa ni gi publish kining Miriam no nga uh, sa So, mga kaigsuunan, tinuod kini nga source nga tuwang gisikutan about Miriam, may tungod sa unsay buot pasabot nining confession ang pagsulti sa mong kasalanan sa Dios or sa pare. So, doon at tayo ka klase nga kumpisal, no? Kining yung kumpisal nga direct to God o kining confession nga ay mohang isulti nga dito sa kaigsuunan. Kining confession, kining gisikutan pagsugo ni Jesus sa sanglahon sa iyang instruction nga pagsugo nga lakaw dayon pagpahiling sa pare mo ni say confession mga kaigsonan, imong isulti ang imong kasalanan sa tawo no duha ka klase pagsulti sa imong kasalanan ngadto sa Dios og sa tao. kining pagsulti sa imong kasalanan ngadto sa Dios mga kaigsonan, mo kining doktrina sa nagkalain-lain nga pundok no ang ato ang pag ang ato ang pagtulunan sa katoliko gipanudlo diha sa ato ang simbahan katoliko nga atong confession mga kaigsuonan duha atong confession pag direct to God atong confession o kining confession diha pinaagi sa pare kanus sa amani mahitabo kining confession direct to God no mahitabo ning confession direct to God kitang mga katoliko ato na kanunay gibuhat sa unsa paagi no nga, nga ato ning kanunang gibuhat una sa dihang nakasala ka sa imong asawa mahisgot mga bana no mga asawa sa dihang nakasala ka sa imong bana or mga anak sa dihang nakasala ka sa imong ginikanan or kadtong kahigalaan or usa kahigala nga din nakasala ka dili ka diha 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 dayon makapangayo ni agpasaylo mga kaigsonan ilabi na kung ang imong higala or ang imong bana or ang imong asawa or ang imong inahan ana pa sa kahimtang sa kasuko una satanan, sa tanan mangumpisal ta sa Dios no astong isulti sa Dios una sa tanan diha na may tabo mga kaigsonan ang direct to god confession no Mayon ta no? Nga Lord, nakasala man ko sa ako ang amigo Lord. Nakasala ko sa akong mama Lord, nagtubag-tubag ko. niya na makakaraba ko Lord ang kwarta ra nga ako ang gipangayo niya nga para sa project. Wa ra giamot Lord. Wa ra ba ibutang, wa ra ibayad sa project Lord. Ako rebangi gastos sa akong personal, no? Ang uban, mga kaigsunan, ilaron ang ginikanan, no? Labi na, giniad mga kalalakihan, no? Para lang mapasnak ang singalan na ni Uyab, no? Ilaron ang ginikanan, nga ma, na, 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 may project dito ma, mo na, ang uban, dili ipasnak sa Uyab, uso na maroon kayo ang Internet, mga kaigsunan, ang uban, toa ah, dito, naglingaw-lingaw sa internet. Di, gikan ang kwarta. Gikan in town sa ginikanan, nga nabuktot og panlabada nabuktot og pangguna didto sa uma ang uban nga mga ginikanan karon tua sa naglain-laing dapit no Nagpa-helper, domestic helper ang uban kining giingon nato nga kaning siman nindot kayo paminaon nga titulo sa trabaho mga kaigsoonan apan ang tinuod mga kaigsoonan kanang ilang trabaho didto sa ilalom no sam labi na sa makina sa barko mga kaigsoonan dili lalim dili lalim ang kaduka kakapoy sa imong obligasyon nga nagtrabaho ka didto ang uban didto kuno mga kaigsoonan magtiltil og sise dito sa barko muna dili lalim ang trabaho sa mga siman. dili lalim mga kaigsoonan unya pagkahuman ang mga asawa dinhi wala taronga gasto ang kinita kinitaan og hinaguan sa ilang bana daghan karon nga mga panghitabo mga kaigsoonan nga ang bana nagtrabaho sa gawas ang asawa nagtrabaho sa gawas dili lalim ang uban nga nagtrabaho dito sa gawas gipangbunog pa silang amo mga kaigsoonan unya ang kwarta gilakwat sa diri sa ilahang kapika sa kinabuhi ang uban mga kaigsoonan ang pinaka worst gyud nga panghitabo nangabit, no? Kasagaran, nangabit. May dua o laing kayo. Muna, mga kaigsuunan nga. Kinira bang tao nga mga bit. Patay kayo limod, mga kaigsuunan. May on nga, bisan pag ibala sa kanyon, de, ko mo angkon, No, doon amigo, mga kaigsuunan. Nga, Mayon siya nga. Ah, tungod. Tungod sa iyahang pagkapalakiro, tungod sa iyang pagkagwat sinango Ingnon lang niya iyang uyab nga. Ay sus tay. Damgo ra to ni mo imong nakita dai. Hindi ito tinuod mo nakita na ko dai damgo nagdamgo ra ka day. Ang asawa pay pakasadon nga ang asawa ray na, nagdamgo ang asawa no sayang ibuhat mo na mga kaigsunan nga hugaw na kay kalibutan. Ang kasalanan rod sa mga katawhan mga kaigsunan, grabe na kaayo mo na nga kadtong mga katauhan nga naghimo ni, ni kasalanan mga kaigsunan, sa dihang makonsensya na sila sa sulod sa ilang lawak no maghimo ni sila og mga pagampo og konfisyon pagsulti direct to God nga mayon Lord nakasala gyud ko sa akong asawa Lord ang akong asawa karon Lord gipaningot gikasab sa amo dili lalim apan ako orang gilakwat sa ang iyang hinaguan Lord pasaylo ako Lord So muna mga kaigsuonan muna siya direct nga kuano pagkonfisal sa Ginoo. Kini niyang ang pagkonfisal nato sa pare mga kaigsoonan gitudlo kini sa nakasulat kini sa Biblia sa labi na karon sa tuang ebanghelyo nga miingon si Jesus, "Lakaw dayon og pagpahiling sa pare." So mga kaigsoonan, kaming mga Protestante sa una mga kaigsoonan, sa tinuod lang no nagbuhat man may nang konfisyon. Kaya na, di ang mga kamimruha no. Ako may nomduman sa una na yung mga mimro nga mga nagproblema problema sa ilang bana, sa ilang asawa, na idaghang problema, basta so, kung na lang klase ang problema, financial, relationship, mudool sila sa ako ang brother kay gamay-gamay ba -gamay, man kaniadto. sila sa akong igsoon si Brother Noida Dora ug musay sa sila nga brother mo ni mo na anak brother mo ni mo na brother nakasala ko sa akong kan mo na anak brother. So kami mga kaigsoonan nagpractice di sa unang panahon og confession. Nga kanang giingon nga isugid ngadto sa pastor ang among nabuhat nga mangkasalanan no. Amo na nang gibuhat apan dili lang siya sacramentalize sa mo ang tinuuan. So muna mga kaigsoonan mo ni ang pagtulunan na to sa simbahang katoliko nga ang ato ang confession sagrado o sacramentalize kini mga kaigsoonan wala kini taga namo mga protestante kani adto wala namo tagaigbile apan Moingon mi pastor, ipray ko pastor, no? A pastor, mo niya na pastor. So mga kaisunan, ang confession labi na ni Adtong Tao, nga matarong mga kaisunan, dako kayo kahimuan, sumala sa Santiago 5.16 nga ang pagampo ampo ug, ang imong pagkumpisal nga sa imong isig tao, labi na sa taong matarong, dako o kahimuan sa presensya sa Dios muna ani ning kabuntagon mga kaigsunan, kadtong atong mga kaigsunan nga naghambin sa problema ka sakit sa kinabuhi ilabin na ni adtong adunay balatian dili kita magduha-duha sa pagduol sa atong Ginoong Hesus kay mao kini okay ang iyang misyon sa kalibutan una sa tanan pagluwas kanato mga kaigsunan og siya mao ang hari-hari nga mananambal ilabi na karong ka sa ulugan sa Santo Niño sinulog mga kaigsoonan daghan kay mga libuto nga muanha mianha na sila mga kaigsoonan minilyon ang mga tawo nga muanha nganong mianha sila tungod kay dunay milagro nga nahitabo sa ilang kinabuhi muna mga kaigsoonan bulahan kitang naadres sa Cebu anytime makaanha kita sa Santo Niño. Muna, ang para nako dili na lang kumuan na din sa Santo Niño. Karong kapistahan, hatagan ako higayon ka itong tua in taon sa lagyong dapit. sunini so, kabuntagon mga kaigsunan, atong itugyan sa ginawang tanan, ug mag-ampo ta sa katapusan, sa ngaran sa sa anak, sa Diyos, ug sa Espiritu Santo. Ginoong Dios among gipangayo ang imong kaluoy. Sama ni atong imong ipangayo, ginoong Dios ang mga masakiton, mga gipangyawaan o mga sanglahon nga miduol kanimo. Kaluhi kami amahan. Samtang kami ginoong Dios magaduol kanimo. Miduol kami amahan kinawadan na kami og paglaom sa among kinabuhi. Ginoong Dios among ituhuan nga ikaw amahan no makahimo sa tanang butang o gulay imposible kanimo kay nagaingon ka man diha sa imong ebanghelyo sa Mateo 19:26 no, nga walay imposible diha kanimo imong ihatag kanamo og Ginoong Dios ang unsay among ipangayo uyon sa imong kabubuton amahan aduna kami Ginoong Dios mga kaigsoonan karon nga nagmasakiton nga nawad na og paglaw ang Ginoong Dios ang imong ubos nga lagad amahan magpagamit kanimo nini nga higayon magampo alang ni nagkinahanglan Ginoong Dios Silang mga nagkalain-laing sakit gikan sa kanser ginong Dios ngadto's pinakagagmayng balatian amahan gikan sa ulo hangtod sa lapalapa. Amo kang gihangyo ginong Dios, imong e Dios nung kalooy nga og mo ayo sa kalawasan balatian sa among mga mahal nga kaigsuonan nga nagantos karon mga balatian nga pisikal o balatian nga spiritual amahan. Among gidangop diha kanimo. Mangayo kami kanimo Ginoong Dios. Sa imong kaluoy. Imong kaluy ang matag usa kanamo nga nagkinahanglan sa imong panabang. Amo kang gituhuan Ginoong Dios. Nga wala nay lain pa nga maka ayo sa mo ang balatian Ginoong Dios ilabi na karon ang nagpamati Ginoong Dios nga naghambin og nagantos sa kasakitan sa ilang panglawas amahan itugot nga imuhang gahom Ginoong Dios mutohop sa ilang tibuok kalawasan og ang balatian Ginoong Dios mamaayo gamita Ginoong Dios ang imong alagad nga Maka ampo pagampo ngadto sa tanan nga ni kanimo. Ninigabungtago among gitugyan Ginoong Dios. Pinaagi sa gitudlo nimo kanamo nga pagampo, Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins as we forgive those who sins against us and do not bring us to the test but deliver us from evil. Amen mag pinagi usab Ginoo sa pangamuyo sa bulahan nga inhan kanunay magahangyo diha sa imong presensya amo usab Ginoo ang gipangayo ning gabuntagon pinaagi sa pagsangpit sa ngalan Hail Mary full of grace the Lord is with you blessed are you among women and blessed is thy fruit of thy womb Jesus Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen. Sa kaayuhan sa mga balatian, sa mga kaigsunan, amahan sa imong pagpanalangin kanila ni kabuntagon gikan sa financial, physical, o spiritual material. Amo kang pasalamatan Ginoong Dios og himayaon kikan karon nga sa kahangturan. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning is now and will be forever. Amen. Panalangin ni kami amahan samtang kami Ginoong Dios magapadayon sa pagsangyaw sa mayong balita. Bless us, O God, as we make the sign of the cross. Andam the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Nagan salamat sa tanan natong mga kaigsoonan nga padayon nagpaminao ug nagtan-aw ning pagsusi sa kamatuoran dinisabisdak <the> Radio sa ngalan ni Brother Erwin, Brother Jere <language> Dura ug sa ngalan sa Brother Nui Dura nga ato karon nagsangyaw sa naglain-lain pit sa Pilipinas. Kini si Aden Dura. kaninyo nining takna ug sa sunod higayon mga kaigsoonan. makiguban o sa ako kaninyo pit senior pit senior og daghang salamat